Gupang ding, may galag shoutout Gupa. Gracie TV. Kumusta na sis Grace? Gracie TV. May galag shoutout. Kumusta na? Parang nagbakasyon ka Gracie there. Kumusta na si Gracie? Parang nagpahinga ka ba si Gracie? Nagpahinga si Gracie. Darna. Thank you, Darna. Mega love shout out. Salamat sa patusok mo, GPTV, Gracie. Russia! Bakit nawala ka mo? Sabi ko, tinanong kita doon sa kay ano. Napansin mo ba sabi ko si Gracia, si GPTV? Bakit hindi ko napapansin? Hindi ko na ano kung saan ngayon si Gracie. Kinumusta kita Gracie, sabi ko. Saan kaya si Gracie, sabi ko. Ikaw, hindi ko masyadong na ano kaya eh. Lagi naman kitang, kahit sa FB, di kita na ano sa FB. Sabi ko, saan kaya si Gracie? Namiss ko si Gracie. Nagbakasyon ka talaga. Oo nga, 2 weeks, wala ka. Lagi ka naman, kahit pa paano, andyan ka. Eh, di mabuti naman nakapagbakasyon ka. Nakapagpahinga kahit pa paano. Gwapang Madam Jiang Lane, mega love shout out. Kumustamos? Ganyan talaga, dapat may pahinga din. GPTV from Madam Jian Lane. Ayan, si Gwapang Madam Jian Lane. Mega love shout out sa iyo, Madam. Ding Colorful from GPTV. Salamat. Ganyan talaga, trabaho muna. Ay buntag po, ayan, naningog ang mga langgam. May mga langgam din dito sa amin. Sige lang, Gwapang Ding, colorful light. Linis-linis lang dyan. Gugo lang sa trabaho. Mga bisi-bisihan, lahat, ganitong oras. Madam Gian, busy din yan. Si GPTV, busy din yan. Shout out everyone. May maingay itong ventilador kong sira. I-off ko na itong ventilador kong sira. Kinig lang mami, sige lang, okay lang. Oo, busy din. Nakaupo pa lang. Pag ganitong oras, naka-almusal na yung mga boy dyan sa tapat. Babalik yan, mga mamaya naman, mga 11:30 para mananghalian. Unak-unak pa lang sa tiil. Lingkod-lingkod. Sabi kay mister ko, kay daddy di siya na doon sa loob muna, pahinga muna doon. Ako muna magbantay-bantay. Kasi kanina, ilan yung kumain dito, lahat dito kumain, almusal. Pag ganito, tahimik na. Simula na sila sa trabaho nila. Shout out for now yun. Salamat. Padayon lang mo sa inyong mga obra diha. Kay naghinahinay lang ko diri ba. GPTV, Ding Colorful Live, Kian Lin, salamat, maraming salamat.
Pag ganitong oras na ko, busy mga tao. Yung may mga trabaho. Simper, yung may mga trabaho, simper, gwapang mama pe. Wala ba'y sobra diha mama pe? So, malapit lang si mama pe, musabay jud ko. Sabay jud ko kuan. Kiay. Kasi mama pe, magsige man lang siya kiay pod, kaya magsumba man na sila. Kala si Sir Nars, bisi-bisihan din yan Sir Nars. Sige, GPTV, basta ano lang kita na, isang araw, tinanong kita kay Panyang, tinanong kita, sabi ko, napansin mo ba si GPTV? Sino? Sabi ko, si Gracie. Kasi, sabi ko, si Gracia. Sabi ko, yun, nakumpleto ko ng pangalan. Sabi ko, di ko nakikita, di ko napansin, kahit sa FB. Agoy, mga. Ang imong misis guwapa. Sir Nars. May mundag daw sa mga guwapa. Pag-niyob lang ko dere kay mahiling mag-niyob lang ta dere kay na. Shoutout pala doon sa dumikit sa akin kanina. Hindi ko talaga ma-pronounce yung pangalan niya, guys. Ewan ko kung kadikit nyo, guys. Ano siya, nakatawa ko yung last upload ko, guys, ng isang araw. Yan nga, binaba ko yan, guys, yung bagong upload ko sa mga panood nyo. Kasi nga, ako'y di ba, guys, kayo, guys, lahat tayo, may time tayo na mag-review daw isa kapag kaon, no? Yung bisag kung sa kalami sa mga pagkaon na sa atubangan natin, nato ba? Pero, maghanap yun ta. Hi, hello gwapang Ella Rose. Mega love shoutout gwapa. Shoutout kay Ella Rose. Ayan, ng Singapore. Thank you so much sa yung. Uy, may 3 na akong member. Number 1 si Sir Nars. Next, si Dane Colorful Life. Ngayon ay pangatlo na si Wapang Ella Rose ng Singapore. Soft drinks no? Royal. Wait lang guys ha. Wait lang guys, pinagbakan. Yan lang guys. Ito lang po dyan. Salamat Babang Ella Rose sa iyong tiwala kay Mami. Thank you so much. Yan si Ella Rose ay matagal ko na yung kadikitan since nagsimula ako guys. Malaki ang channel na yan noon. 37. Mga malakihang channel yan. Ang number 1 ko na member ay si Sir Nars. Pangalawa si Gwapang Ding Colorful Life. Thank you so much. At ngayon si Gwapang Ella Rose. At salamat sa mga pumunta ngayon. Si Gwapang Mama Faye, Gwapang Mom Kian Lynn. Ayan. Saka si Gracie, Gwapang Gracie. Alam mo talaga, ikwento ko sa inyo guys, itong si
Ella Ross ng Singapore. Talagang malakihan ito nung magsimula ako. Hanggang ngayon, andyan pa rin pa. Hindi naman sabi, di ba sa YT guys, hindi naman lang mga busy, mga katulad nyo, nasa labas kayo, may mga trabaho kayo. Pero every time na magkatagpo, talagang nakakaalala. At pag nagkatagpo, talagang mauna na. Mauna ni, og kana. Ug mo ana. Sir Nurse. Oh, yeah. Di ba, Sir Nurse? Ganun, di ba? Ganon yung Sir Nurse. Oh, katulad niyan si Wapang Mama Di sa vlog. Sus, tagal na niyan. Diyos ko, Mariusip, sa tagal na. Kung sa manok pa, may palong nang ang tail. Gikubalan na. Gibala na, gipalo ng lulo, gibalik pang lulo. Agoy, GPTV, sabi ni. Okay lang Mama Disa, alam ko time mo para ngayon, luto-luto, siyempre. Sabi pa nga noon, maalala ko sabi ni Mama Disa, Mami, maglungag na ko, magluto na ko kay mapakngan ta sa bana nato, dili ta maglungag. Kaya dapat magluto. Pag oras magluto, luto, jud guys. Luto, jud. Kaya hirap mapakngan yun og ulo na. Mailag ang mapakngan, gatong malato-lato. Og maana-ana, og maini-ini. Shout out sa nag-iisang gwapo namin dito, na si Sir Nars. Dave, simple. Ayan si Sir Dave, simple crafts. Ayan. Mga kaibigan natin na kahit minsan lang natin makatagpo at pag pinagtagpo, pag nagkakaalalahanan ay dalaw-dalaw. Thank you so much sa pagdalaw, Sir Dave's Crops. And once again, Ma'am GPTV, maing buntag yan. Kana siya si GPTV, si Gracie or si Gracia. Thank you so much, Sir Dave Simple Craft sa pagdalaw dito. Mama Disa, mga gwapang Madam Chian Lin, at si gwapang Ella Rose ng Singapore. Thank you so much, gwapang Ella. 8 million in my Kubo. Thank you so much, guys. Oh. Ganyan lang talaga. Yun na nga guys, may kwento ko sa inyo, continuous ko sa inyo guys. Di pa pag may gusto tayong kainin guys, talagang hahanap tayo ng paraan para lang yung pig-ibig. Pag nag-start pa lang nanliligaw, mga 16 years old, mga Daisy, 17, 18, 19, 16, mga panahon pa na yung mga pig-ibig. Pag gusto mo talaga makamit ang kanyang pig-ibig, hahanap kayo ng paraan para makamit mo yung pig-ibig na yan. Pero para din sa pagkain guys, Sir Nars, simpleng mga ulam ko ng Sir Nars, ganyan. Pwede din sila Sir Nars magpaluto ng instant noodles, sardinas, so kano gusto nilang Nars, tapos ayan lang, simple lang naman Sir Nars ang aking tinda-tinda, ganyan, ang mga prosin niya, mga drinks na yan, kung gusto nila. Hindi ako punuan itong aking tindahan. Ang gusto lang, paluto sila. Magpaluto na mga instant noodles, ganyan, Sir Nars. Yan lang, pinobre lang ko, Sir Nars. Ayan, luto ni Mami. Gamay na lang sinanlag ko, Sir Nars. Ayan, pansit na ako, Sir Nars. Gamating na lang po, Sir Nars, sa akong pansit, Sir Nars. Kita pa ba? Gamay na lang, gamay na lang. Akong burger, damo na kaganiha. Mga gawa ko lang yan. Akong utan, pinapilit sa tuno. Mga instant yan. May dila-dila, itlog-itlog, dila-dila. Prito. Po'y paksiw sa kuwang ba kanang kalamansi, nakamatis. Kani pong gahi-gahi, humok-humok nga, balon-balonan, gizzard ba? Gizzard.
Mao lang Sir Nars. Hanggang tanghali lang yan, Sir Nars. Mm. Blurred ba? Blurred ka. Yun nga kung ano ay. Against the light. Yan. Kanang gizzard nga gahi-gahi, humok-humok. May halang-halang pag imong gipaak, tamis-tamis. Mao lang na siya, Sir Nars. Kaabot pa ba? Na diha ang hardware nga akong mga suki. Nara akong mga suki. Naapod kay hanggang di man yun mahimo nga wala kay ug usahay mahotdan sila o kaya magipit na ba kuanan kanang pagabot Sabado matigom yun. Mao na sila mamayad pero dili dagko kayo pero mao na yung akong pinaka ganansya ba. Yung mangutang di yun pwede nga way mangutang ba. Sir Debs Nars. Ginagmay lang ko ni Sir Nars. Kuan lang gihapon Sir Nars. Kuan lang gihapon sa mga anak. Sila man gihapoy magbuhi. Ang binta diri kaayos mga guys, sigarilyo o soft drinks, mga inom mga lamba. Kay mga uhaw na sila permi, mga kapoy. Harang pa, salamat kayo ko pang Adarna, ayan, Madam Gian, na nilagi giingon Sir Nars, pang GPTV, Debs, Madam Gian. Yang gipes, mag-eskwela klaro, kay magtinda-tinda. Disa. Hila-hila lang ko ni Sir Nars. Kuan lamay lang makakaon. Ginagmay lang yung taon. Ginagmay lang yung taon. 5 million in my kubo. Thank you so much. Salamat Gwapang Ling. Salamat sa paharang Gwapang Ling. Iliya na ako kanang hatag sa ako. Amot lang ka ha. Sir Nars kay hurot-hurot man yun. Pero kuan ang yun, lutuon yun siya tama Sir Nars. Kaya dili mapanos. Gwapang Ling, salamat sa paharang Gwapang Ling. Kuan ang siya pagluto Sir Nars ba? Pares ba sa kanon? Dili ba siya kuan dili kay alang-alang ang pagpaunog ba kanang pagkuan ba sa kanon na may basa-basa pa lisod man gini may basa-basa ba mao nay magdala sa kadaot ng basa-basa. Shout out sa diha. Pira tinood na nga ko ang gingon Sir Nars Gwapang Mama Pay, Mama Desa, tinood na akong gingon dili kay basa-basaon aron dili mapanos. Dili ko dalangan nun ang pagluto kaya dili siya mapanos. Ayan, Gwapang Mama Desat. Okay lang sa mga busy na diha, guys. Alam mo diha kakuan kay kaning ako kuan lang ni iniini lang og ana-ana ba. Debs Simple Crafts. Thank you so much, Debs. Baba lang po kayo ng mga bahay-bahay nyo, guys. Ayan, 1 million sa mga nandyan.
Salamat sa inyo, Sir Nas Anton. May premiere ba si Sir Nas sa kasi pag-premiere ni sa sang adlaw Sir Nas. Sigo pang di. Gapang Ila, alam ko busy ka na dyan, Gapang Ila. Thank you so much. Oh, Sir Nars, Dora po. Duha ka klase kanang ang kuan ba kanang palingki ba ya nga kuan lang ba ya Sir Nars so say bay nga nato ana nga kanang dili gid kumpleto ba ya. Diha lang sa likod aning building nga, taunhan. Pero ang pinakadako gid nga palingki Sir Nars, tuag kuan lang doon rapod, pwede pod lakawon. O talipapa Sir Nars, o dito ko magpalitan kada 4:30 ngadto na ko sa kuan sayo ko ngadto. Kay mayo 4:30 kay tabo gyud moabot ang mga isda ba nga ba. Karong panahon nga pilmi may mahal ang isda, makakuha ka gid dito buro barato. Ni kahilig man diri na isda, prito. O na ilang mga hilig diri. Oo, naapoy gusto, Sir Nars. Kay may mga Bisaya man po diri. Ako gani kasungo sa kadlaw, nagsugba ko turingan nga dako unya. Kuan akong giparisan og sinaw nga kuan Sir Nars. Kanang lato baya kanang pino nga lato, alami ano man ang gid oy. Kagumpa kayo, dili pa kay kupos. Lami kayo oy, ang mga paborito gina akong imong giingon Sir Nars oy, lami ano man lang ana. Mat ganahan pag kuano magsuwa eh. Sila pag Domingo magluto ko kuan sudan ba nga dili parehas diri sa akong mga pantinda. Kay bawo ka mga akong mga kuan lahit man po dilay mga gusto. Ako sinubag kuan lato sila linaga sila. Bahala mo sa inyo nilaga basta ako maglato-lato lamin lato-lato og sinuba. Dinuldog. Lami kayo. Karon akong butang Sir Nars kuan halo-halo ka ng gitunuan ako nga batong baya og kuan ka ng taong na may padiya. Ang akong gikuanan halo. Gamay naman lang tong nabilin. Basta mao dili sus lisod ra ba kay Papa Niels, mega love shoutout Papa Niels. Thank you so much. Mega love shoutout sa channel Papa Niels. Ang lalabs ni Mama Lisa. Ayan. Ma'am Gian. Si Madam Gian. Ang gwapa na si Madam Gian. Ayan. Sumuol yun o balik-balik. Oy, ako dugay naging ko magsubag yun ko Sir Nars. Kakatungo sa nga ikaadlaw Sir Nars. Igwa. Mga ano? 5. Apat. Ito di ay palit. Urong ang tabi mami. Palit yung yelo. Palit yung yelo. Ngayon na lang na. Hello, ako lang ang malakas. Migalang shout out sis. Ayan si Papa Niels. Migalang shout out. From Sir Nars. Mama Lisa, from ako lang malakas. Nakshi, migalang shout out. Ako lang ang malakas. Migalang shout out.
Debs, mega love shoutout. Thank you so much. Ayan, si Madam Gian. Thank you so much. Ayan. Salamat. Papa Niels, from ako lang ang malakas. Shoutout sa mga nandito ngayon. Mega love shoutout sa inyo lahat, guys. Ayan, baba lang kayo ng mga premiere nyo, guys. Ayan si Sir Nars, meron. Wala kang premiere, ano, Sir Nars? Yung isang araw, meron. Mukalit malang ni si Sir Nars of premiere. Madam Gian, pero may lang makita ng live ni Madam Gian kung mag-live. Ayan. Sige lang, gupang Mama Disa. Okay ra, uy, susko, sabtanta man na, uy. Dave Simple Crabs, thank you so much for visiting here. English ba si Dibs? Ayan, thank you so much. Parang ano, trust ang ako. Sir Nurse. Ayan si Dibs. Simple, ano? Simple Crops. Ayan. Dibs, Simple Crops. Thank you so much, Dibs, Simple Crops. Share natin yun ang bahay niya. Ako lang ang malakas. Sir Niel, Papa Nel. Ayan. Ayan, to my trusted friend. Ayan. Thank you so much. Ayan, nagbabassis ko pang Mama Pe. O, man kailangas-langas Mama Pe. Doon sa mga Mama Pe, nagtanday pag sa Mama Pe ay. Nagtanday pa si Mama Pe. Langas-langas diha Mama Pe. Ay, ano, langas-langas si Mama Pe. Oh. Iba na akong bahay. I drop your channel, Dibs. Ako lang malakas. Thank you so much. Papa Niel, Mama Disa, Madam Gian. Gracie TV girl. Ayan si Madam Gian Lin. Hibaw ka, Madam Gian Lin. Kuan. Vlog Waray Elias. Hello, sir. Ayan si sir. Napakalaking tulong yan ni sir. Ano, ng aking channel. Ayan. Pag may problema kayo sa channel nyo, punta lang kayo kay Sir Waray. Ayan. Thank you so much, Sir Waray. For week up. Ayan. Ang aking buhok baya, Madam Gian, kuan ako maninggi, kuan mahawa ba ka ng mga buhaghag nga kasira sa kapakulay baya. Sir Nars, purong Tagalog. Ayan. Tagalog pala si Dibs. Oo nga, ang dami ngayon nag-live. Ay, live po ko, kay Jesus ko, lisod nagma, hapak na po kong lolo. Tagalog pala si Dibs. At Mama Pay, mag-live ka na rin. Ayan, sabi ni Dibs Vlog, Waray Elias, ayan. Ayan, may binaba si Vlog Waray Elias. Gian Lin, Madam Gian Lin. Ayan, kay Madam Gian, binaba ko. Mga binaba ko na, guys, mga ano, guys. Dikita na lang kayo, guys. Pag-live ka na daw mo, murag tinuod gid Sir Nars, ay kay nganong usahay, mataas na ko, mubaba na pod. Tinuod na, oy. Parehas nog ang WH, oy. Vlog Waray Elias.
Ayan, premiere ni Sir Vlog, Waray Elias, tamsa. Tamsa ko na Sir Vlog, Waray. Pakitamsa ka naman nyo si Vlog Waray Elias, guys. Di kita na din nyo. Malaki, ang laki din ng bahay niya. Vlog Waray Elias. Pero talaga yan, may nangungo. Oo, hot Mama Faye. Talagang hot na hot yan si Mama Faye. Super hot talaga. Sing hot pa ng tanghali. Upcoming. Oo. O, punta na lang kayo guys sa ano ni Vlog Waray Elias. Upcoming, ano ito? LS para mabigyan ng banana. O, kung kailangan nyo ng banana guys. Shout out, Ding Colorful Life and Ella Rose ng Singapore. Sir Nars, thank you so much sa aking tatlong lalabs na mga members. Thank you so much. Lalabs ni Mamay Vlog Waray Elias, thank you so much. Punta kayo sa kanyang palita taog kanila og kandado mami. Ato ilagaton dyan ang dili ko kawatan ni Lulo bitaw. Dagko ra ba manguha si Lulo? Mayroon dili lisod magsigit ang pangitag saging oy. Kapoy ra ba mangita ang saging? Nya. Kuhaon ra po dayon. Ayan, pinin ko muna yung upcoming LS mo, Sir Vlog Waray Elias. Salamat sa pagdalaw. Ako lang malakas. Ayan, baba kong bahay ni Ako Lang Malakas. Madam Dian, binaba ko na yung bahay ni Madam Dian. Sana all. Mga maganda. Ayan. Sana all, mga maganda. Danda-danda talaga. Panguhaon lang dahil Lolo. Dahil dalion lang raban niya kuha. Mayroon ba dili. Mahirap maghanap ng saging. Pati yung mga WH na yan, ako. Hirap mag-ipon ng WH niya. Panguhaon akong saging. Kawatan ko yawan ako. Ani kong apilon akong duha ka. Sewas ay. Lison na nag-apilon Sir Nas. Ay, sus Kastilan. Katawa si Madam Gia. Pagreklamo magina ni Madam Gia. Unsa na, Sir Nats, nalublob sa dagat, kay hingkatol na wala. Basig may alimon sa manok, Sir. Sir Nats. Kapag mamamadi sa Greasy TV. Shout out Greasy TV, GPTV. Gracia! Ibaba kong bahay ni Gracia. Kanina pa si Gracia. Salamat, Gracia. GP TV. Dibs. Thank you so much, sis Basi Dibs. Simple Craft. Mga Sir Nurse. Oy! Lublob sa dagat. Ang lublob sa dagat, Sir Nurse. Gialimon. Gistara na galimon. Diba o kagalimon, Sir Nurse? Kano ba yung gagmay kaayo nga sa manok? Mao na, Sir Nurse? Grabe no, kahinggatol na eh. Katawa wala ta Sir Nars. Oy, kanigin Sir Nars. Buat sinanggo, gini siya kay. Katawa lang naman si Madam Gian. Nagkatawa lang naman si Madam Gian.
Gibon ni na. Sige ka. Manggod, humol sa ginamos eh. Adi rin noon, medyo layo ko sa Marites Cernars. Kay kaning balaya sa ilan ni Malagsoon. Gito nga ni kami ganing magbilas. Di gani mi usahay magkakuanan lang mi diha saan, magtanawan lang mi, magpahiyuman. Pero diha sa likod Cernars daghanog mga kuan oy. Kay kani dire printera man ni dire diha sa Loyo daghag mga balay diha, adi man po ko mga anha diha. Pero daghan na diha kuang kuno mga Marites. Kay uro atubang lagon mga bay. Ang mapultahan atubang lang. Nagsugod na baya panakop sa mga Marites. Yung tao ay sadya kayong mga Marites, sadya lang. Wanoon dire. It's the simple crabs. Thank you, Mama P. Madam Gian, Vlog Waray Elias, Mama Desa, Papanyel, Risi TV, Mama Disa. Walay mga Marites. Pag tananaaway lami, wag ko ka Marites diri. Nga akong dagag mo uli, gikas trabaho, istoryahan mi. Wala yung istorya, unsay mga latest, sa mga kuang ba, panginabo sa kinabuhi. Maulang yun na. Padamgian. Sadya nung may Marites. Hi na ba itong akong kuwani shoutout ko dito siya kay giingnan ko na nakatawa siya sa akong upload katong sa kadlaw nga kan akong kuana pagkalami sinugba lato-lato og linaga. Nakatawa siya kay ang akong gilutuan akong gisugbaan silin. Kay unsaon man nga kuan man wa mo gyud lutuan diri nga kuan ba kanang uling ba nga mabutangan sa apel gunya kay gusto ko na gid muka og sinugba nya partner nga lato-lato laway na gid ko ideya na ko Sir Nars Madam Gian mga Bisaya diha shout out ginawa nakin sa mga Tagalog yan pasensya na kanina pa ako na hinanakin. Ginawa ko yung silin doon ko pero hinanapan ko na mahirap talaga doon mag-ihaw. Pero hanapan mo talaga ng paraan para maluto siya. Yung dandan lang yung apoy, so bantayan mo kung luto ng part na yan, doon ka naman sa unahan, baliktarin mo naman. Naluto, madam gapa, uy. Kalami sa akong kuan sinubang turingan baya kay lisod baya man turang kay maka o dili mamali ang kauna na makabuhubog laban na o makakuan dili sariwa kaayo sinaw ba kayong mata mo gani akong gisuba ako parehas gani ingon ako Madam Gian sa mga kaning mga daysip pa wano ni humutan lang gid Madam Gian nga gipartneran na kog sinaw nga lato kanang gagmay sus lamian naman lang yun natagbaw ang akong kamingaw Madam Gian sa akong gikrib kaning uradlaw baya na akong luto pag kita baya magluto di magita mapakaon ang akong palang ganing giinom gani Yakult pa lang usakapan papagig ko kaon pero kanang akong ginaisip mangita gyud paraan maluto oy wa maahoy madam oy lamian naman humutan naman lang gid oy kuang good nagsimaw na lang ang ulo ang mata kada ko ato nagsimaw na lang shoutout pala kay Il daw Obo Diso Bisaya man po siya Diso shoutout sa iyo sis yan sis social natawa siya social naman nga ng yung
Inihawam no, ibalik imong comment nga naan hoy diyan kasabot la si mami. Kasabot ka na ay kanang murabag na. Murag tinapabaya nga nakuan lang Sir Nars. Diri ba sa bago pa ko diri Sir Nars sa Legazpi Sir Nars. Diri tinapa. O ilang mang lahubon. Ang dito sa mga tinapa kanang turingan na paligid-ligid sa taas sa tinusok ba ya sa kanang kwan mo tapahan. Tinapahan. Dili maahoy. Makatawagin siya kasosyal naman lang kuno anang imong pagsugba oy kay siling jud. Yes, tinuod jud kay mangita gyud ideya ba. Ako gyud lagi basta gusto gid na ako muka. Na mangay usahay Sir Nurse nga, Madam Gian nga mga Bisaya. Sometimes talaga mangita gyud kog kanang mag-crib gyud kog kamunggay. Halo-halo baya kanang lawoy. Unya kami kamunggay diha akong sister-in-law diha sa Goa. Mangay daw ko duha ka paklam pulos lang kamunggay oh. Na to Sir Nurse. Para ko ala Sir Nurse, kaon ko kamunggay oy kalami basta mo yan bahala sila ni iladubo diha og minudo diha ilang sudan unsa na naa di ay kailang sorry Legazpi mami. Sa Legazpi ko Sir Nurse diha sa Legazpi. Dib simple crops ayan. Naahoy, nakatawa ko. Kasabot mo ka ahoy. Oy, anong, anon lang na. Makayo ang kuan na. Usok lang nakaluto. Dili man. Parehas naman po sinubag kung makaanha. Sa Bicol, magkitaw niya ta. Sir Nurse. Oy, kuan lagi sa pinobre. Kay, masama inyong mami nga. Kuan man pinobre lang gid yung taon. Shout out diha sa 4 million. Dibs din, Simple Crops, Waray, Vlog Waray alias. Ako lang malakas, Madam Magwapang Mama Lisa, GPTV, Papa Niels, Gwapang Mama Faye. Ayan, thank you so much sa inyo guys. Sa pagpunta kay Mami. Big thank you so much. Radiant Vlog, thank you. Shout out everyone! This is Tipid Rain. Ang dating tipid ngayon ay Regen. Pang walang Ray, walang Jen. Regen Vlog. Ayan, wala naman ka nagkuntin atong imong doon na Sir Nurse. Doon na, magkuhan ako. Kuhan kay, dili na ko kaayo. Sugod magturo tinda ko, awa na ko kaayo ka kuan Sir Nurse oy kay usama daghan nagtrabaho karon akong giplanuhan na og madomingo paghimo kog content nga imang kahit once lang sa 1 week. Si imang si Tering. Di bayagad ay kay naluoy manggod ko kang imang kay giatake si imang. Piragaba. Akong gikuhang pa sa pangalan na imang Sir Nurse. Kuan na sila, duha man na sila Sir Nurse kamang mga kuan-kuanon dere. Meron ba yung mga kuan ba nga mga may edad na mga kuan ba si imang giatake si imang mo ano kay ako ang basta makada makita na ko si imang ako taga kuha pampalit niya sabi pan luoy man kong imang mura na kung di na ko kaya mabasi mura mo patagiyaga-yaga ang imang pero mag-content ko Sir Nurse kay may na lang na may happy ba bisag usa lang ka bisis ba 4 million and my kubo. Thank you so much guys. Vlog Wara Elias. Ako lang malakas. Thank you so much sa pagdalaw kay Mami Dibdib Simple Cross. Thank you so much. Ang dami nga talaga ngayong nag-live talaga. Sa amin lang marami kaming katabayan. Madam Gian. Thank you so much Madam Gian.
mga sir nurse. Daghan kong naisipan nga mga kuan himuon nilang imang. Kaso di lang gid ko nakauras pa. Unya kanang medyo giluyan ako sir nurse kaayo sir nurse kay hina naman ta sa Team Kidlat oy. Gusto na ako kanang sadya tanan. Atong mga admin, mga mingaw na. Di ba, Team Kidlat na lang ang makatanaw. Daghan kog napasaya. Mingaw naman. Isa na ni. Oh, Gwapang Ding. Isa man ni Gwapang Ding. Salamat Gwapang Ding. Pangdugang-dugang na ako dari sa akong tindahan Gwapang Ding. Ako baya guys, kanang kuan sa ako. Salamat Papa Niels. Thank you so much Gwapang Ding. Mayan tatog damo-damo pang ano natin. Oh, Sir Nars. Di ba pa rin sa itong una, Sir Nars? Nga, malipay ko. Ganahan kung maghimo. Kaya damo man ta. Atong mga admin, kompleto pa. Malipay ba ako basta magsili silang pangatawa. Ano? Kuan. Agoy, Sir Nars. Ngadto ka nga. May FB ka, Sir Nars. FB page ka, Sir Nars. Ngadto ka nga sa FB page, Sir Nars. Ay, tuwa na sila dito. Nagkalangas na. Di ka nag-FB page, Sir Nars? Nagamgiyan? Aboy, tuwa sila dito. Nagkalangas na sila dito. Nagkatigong-tigong sila dito sa Shoutout Dibs. Aboy, awang istorya. Si Sir Nars. Tuwa lang yan, kalagan sila dito. Ang dili ka mo sayaw, ang kasayaw na. Ang dili ka mo umukanta, kanta na. Ang dili ka mo magpakibad sa mata, nagpakibad na. Aboy, tuwa na din sila dito. Mau, dili na ko kayo ba na, ba, Sir Nars, maghimo o ka ng, kay ka na ba yung magtiring o imang, dapat sa tinuod lang, kuan man na, uy, mura man po taganang nagkuan ba, naghimo o, oh, wala kayo sir. Katuwa na sila dito. Tuwa na po sila dito. Palupadog ka ng mga star-star. Agoy. Wala na kayo. Mang nanili ko kayo. Gana na maghimo o imang o tiring o imang gay. Kapay ba yung maghimo tag-content nga? Magkuang ka ba ya? Kung sa imong himo. Wala nang mapakatawa ni mong tao niya. Kinsay magtanaw, wala naman ang imong mga wala naman mga kaanuhan imo, mingaw na. Oh. Di pa rin sa, karon nga ni may napansin ko Sir Nars, ay, GPTV Greasy, Madam Gia, may napansin ko karon ay, dati baga Sir Nars, magbaba na baga sa mga premier Sir Nars. Oh, updated ka, magtanaw ka, updated ka. Nosblade ka pang ding. May FB page din ako mami, F to F. Meron ka ding, meron ka, pero hindi naman ako nag-ano sa iyo ding oy. Maugid Sir Nars, dali gid share. Dali lang dito makakuha ni sa share ba. Mao sir, kadaghan gin manghinaway. Ano man gina sir oy, real talk na man gina sir oy nya. Bisan magkaanuhan pa nimo manghinaway pag yun. Oh. Mura bag mapansin mo dito, dili ang gusto la sila lay happy ba? Sila lay tibay ba? Maula ko man padahil wala ka. Pero ako takang gi-add sir sa kuan FB na ko. Pero nga akong FB sir, dili gid ko active oy. Si Choco gani nga akong gibutang dito sa akong
FB page, tipid-tipid rin. Buhi pa man sa FB page na akong tipid-tipid rin. Pero nga akong content dito, si Choco. Kunya, akong FB na main na private lang. O, itong Gina Guillermo. Giadta ka man nga ni sir, wa ni mapansin tingali sir. Si Madam Gian, naapo kay FB si Madam Gian. Oh, grabe po to dito sir nurse. Oy, magkalangas lagi pirmi. Magkalangas sila pirmi sir nurse. Oy. Kay, grabe po higpita dito. Higpit kayo. Asos, bisan lagi magbinoang daghan na nga. Kuwan ba, ganang ambot lang, nangaunsa na. Kung mga muni ba to, may na lang di sa whitey, pag abot sa makumpleto nimo ang kuan, monetize ka na. Pero dito basta, lisoda naman lang. Maong slight lang ako kuan dito. Kalipay ko lang ba, balo namang mami na kuan kayo ka nang malipay lang kung magkaabot. Makahimog ko ang kuan lang, yung binong-biwang Mao na. Kuan po na sila, basta sadyanan niya, tuwa na sila dito sir nurse. Kaya sa to, mingaw na ay. Dati pila ta dito, kadaghan na to, karon so. Pila na lang. Kaya maglag, diyan na lang yung sa white, maglag-lag na lang. Daghan white sa TikTok. Daghan na sa FB o TikTok. Oh, sus, grabe. Basta pistagid lagi dito sa waroy. FB page ay. Pagtanaw kagod lagi sir nurse kay basta. Pero ang imong content sir nurse, pwede na dito sir nurse. Okay ra lang imo hapon. Gwapang din, thank you so much pala. Gwapang din, shout out Ella Rose ng Singapore. Thank you so much. Ayan, nag-live si Mama Faye. Guys, tayo naman ay supportan din natin si Mama Faye. Nag-live din pala si Mama Faye. Taon-taon, mag-close din, mag-off na rin ko. Mora ito, yung langas-langas si Mama Faye. Ako, Sir Nars. Di parehas mangod sa to, organize ta kayo. Nga kani, mag-live ni si Kuan karon. Urasa, mauni mo ang dili ta kasabay yung live. Mahibalan man nato kisay nag-live. O di ba Sir Nurse kaya dili kun nako makuan nga. May live di aron si Gwapang Mama P. Kanya to talaga, before talaga organisado ang ating live, ang ating premiere. At ang ganito na good sir Nurse, try mo lagi dito magtambay og mga friend magitingali to nimo sa FB. Ay basta lagi, kalangas lagi. Basta di lang nako i-mention og kinsa, basta kay mamaritis na tani, basta aon lang gud nimo dito kay na basta. Tuwa dito nagkalangas, mingaw na gyud. Sir Nurse trending. Tuway Nurse Anton na mao na nadakpan kay maligyang siya mo trending kayo. Unsay nahitaw kayo. Agoy Sir Nurse na pira ano kay si Madam Gian nakatawa na Madam Gian. Marang-arang munta to si shoutout kay Ariel Kurong. Ambot kini hinawa man si Ariel Kurong oy. Arang-arang mo tato, maayo mo po doon tato kasuportahan si Ariel Kurong. Tambay, Gracie TV, thank you so much. Balik ka na, Gracie. Sa FB, di ko na nakikita si Gracie TV. GPTV, Gracia. Okay lang, Gracie. Sige lang, Google lang dyan. Sadya malang po din try mo nga dito Sir Nurse para makita niyo Sir Nurse.
Ano yung ganun? Aril kurong. Ewan ko, basta lang, nagbulahong parang bula. Tatawa si Ding ang may alam. Si Kuya John Sab, nawala na. Pero, Sir Nurse, no? Dago yung views, pero baka may mga kaanuhan siyang iba. Yun lang naman eh, kagayan kay Ding Colorful, malaki ang mga views niya. Bakit? Kasi may iba siyang kagrupo, Sir Nars. Di ba, Sir Nars, may iba ka din kagrupo, Sir Nars? Ako talaga, only one lang talaga ang kagrupo ko. Solid talaga ako sa palibasa, matanda na ako. Solido ako Dati talaga, yung mga saya ka po, dati talaga, iniiyakan ko kaso nasanay na ako sa white baya. Itong Team Kidlat lang ang hindi ko iniyakan. Marami ba dyan, ano? Ano ba dyan? Duha day, Sir Nars, Team Kamang o Team Bagan, Team Bayan. Mga Team Tiger, Katol. Konti na lang kami doon, wala pa 30. Sus, kadami niya. Hirap din naman kasi ng maraming tama na ito sa akin, okay na lang ito. Basta ako, kung sinong ko, yun lang talaga. Solido lang talaga. So, mabuti na lang itong maglaag-laag. Oo nga, gwapang ding. Mabuti na yung maglaag lang. Yung parang naglilibot-libot lang. At least, alam mo kung sino ang solido, di ba, guys? Kasi yung mo, tapos hindi naman solido. Ganun lang yun. Kaya mas mabuti pa yung, basta ako isa lang. Isa lang talaga. Isahan lang. Kaya tiguang na, di na kaya. Basta to Sir Nars, kung kadaga mag-team ni Sir Nars, timbangan. Madam Gian. Thank you so much, Madam Gian. Basic ka na kaya Madam Gian. Kasi si Madam Gian lagi. Madam Gian, saan makapawa sa kaning ba yaw? Ako naman ang gipa. Mukuan lang gihapon, dry lang gihapon dali. Namingaw ra ko mami, Okay lang Madam Gian, basig-bisig ka diha. Kani baya diri na ako. Kuan siya, medyo dry siya diri. Madami saklaw yung yakap, mami, di lang support. O, ganun ba, Ding? Ano man ang mga nyo doon? Kayo lang, kayo may mga, kayo, magaling, kayo mag-supportan nyo, kayo mag-support ng mag-support. Ako, wala man akong, kaya paluwagan din kami doon. Sus, ginoo ko. Maganda yung ganyan. Maganda yan. Ding colorful. Nakatawa siya. Ding colorful. May paluwagan din pala. Maganda doon pag may pala para magdadali ang pagpaluwagan. 4 million. Thank you so much. Shoutout sa tulo ko members. Sir Nars Anton, Gabandeng, Colorful. Salamat sa iyong pakulay din. Kasing kulay na yung mga sinusuot na damit. Bisay ko pa parang si Sailor Moon. Sing ganda ni Madam Gian. Hamis kayo panit. Agoy naman lang yun. Sana all. Talaga sana all. Pasayang ka? Nabalik mo ito si ate. Ako ang kaibahan.
Nahuutan man sa amo, di mi, ganahan anang luag. Nahuutan. Mao sir nurse, lisod ning luag, oy. Mahiling kon lang. Tama-tama lang kay aron dili ta ka pang kuwan ba, wasiwas. Diyan, katawa lang ila si Madam Gian. Basta sa ako magiagihan na kuan na ay nagpaluwagan lire mami gibarangay kay na nahanaw ang kwarta ay sus ko kanaging kuana sir nurse ang dili jud ko mo sabay-sabay ana kay kadaghanan kanang ulhi amang naulhi ba nauna siya kuha baya di naman naganahan og hulog og padayon kay sige na Papanyel, thank you so much. Di naman nakapadayon og hulog kay wa nay gana unya nahurot na siya iyang kuan nakauna na siya nakahawod na agoy kauwaw lahat tanan nakukuha noon tanan. Shoutout Papanyel channel. Madam Gian Lynn, mo lagi lisod anong paluwag-luwagan nga dili nimo pud kayo. Ingon ana po na amay na lang na si Ding Colorful kay kaparehas niya mga OFW, mga kakilala niya. Hihirap pa naman sa YT lahat. Ay, nauso ra ba ng ditreat karon ay sa mga pautang. Agoy, mawagi lang sa gilag may di pila ka aloyan sa Ginoo di gyud ko mo korte kay kalisod kani magkukuha tag di ta kay balog atong makuhaan mao day na tagaan kag gitreat oy gapang mga dita di panghapon imong gamit na naunsa na unya kuhaon imong purol pa walay nakabilin walay nakabilin kamay na lang maningkamot og ato oy. Ugway magnganha, ugway ka kuan tama na lang mga kaila ba. Makasuportahan maglibot-libot. Mao gani ikaw noon kay kayo nagkabot sa kwarta ikaw gyud na kuanan igan sa tanan. Nga kaayo, dako pa kayo sa nga. Imbis na kuan ka, wag yun nahimuan. Kurot itlog, Miguel shout out, Lodge. Lower Antipolo. Shout out sir. Lodge kurot itlog. Kumusta na kurot itlog? Bisayaw na akong kurot itlog, kasi itlog. Thank you so much, kurot itlog. Miguel love shout out. GPTV, Miguel love shout out. Thank you so much. Dibs, Simple Craft, Papanyel's channel, Mama Lisa, vlog. Thank you so much, Mama Faye. Ayan. Punta na ang iba dyan kay Mama P. Wapang Jiang Len. Ding Colorful, gapa, thank you so much. Ella Ross ng Singapore, thank you so much. Watching from a host Lower Antipolo, thank you so much. Kurot itlog. Buti nadaanan mo na naman si Mami, thank you. Pabor kayo, Sir Nurse. Wala, di ka pala nasingil. The Zipper family, Miguel shout out the Zipper family. Ayan, thank you so much the Zipper family. Ayan, binigyan kitang moderator, the Zipper family. Thank you so much. Shout out the Zipper family, Mama Lisa Vlog, Papa Nyals,
Yan, mag-asawa na ito, na very supportive, di kagaya na Sir Nars at Madam Gian Len. Greasy TV, thank you so much. Katawa man ko, pabor kayo kay Sir Nars, wa na masingil. Di lagi masingil sir, lisod gid. Kalanganing may listahan pa, di yun mo bayad, wag yun kay mahimo. Okay na Papa Nels, thank you. Ingat. Lisod yun karon og may gamay ka. Pwede man po ka pero dili dinagko. Pero kanang mga sobra-sobrang kwarta, amo ay magpagawa gyud magpalabas ng maraming pahiram, pero kung konti lang, konti-konti lang din para hindi masakit sa dibdib pag di bayadan. Mami, sa mga single out there, don't trust things. Darating yung taong iiwanan ka ulit. Hugot yan, kawat at lugan. Naku. Makahugot. Mauna akong kalaguan, dili mo bayad. Baga kayo na niya, magkita mi. Murag wala rin nahitabo. Ay sus, usor na ba na kayo, Sir Nars? Ay kanang, para bang tulala. Kurot itlog, single out there, don't trust things. Huwag madaliin yan. Pwede namang madaliin. Oy, darating na yung iiwanan ko ulit. Hanap ulit lang mag-iiwan ulit. Ganun lang yun. Hanap. Kurot itlog. Katol sabi orang puta. Shout out Sir Nars at kurot itlog yan lang. Mita Sir Nars, no? Plus, mura magtulala, Sir Nars, no? Kung maningil na, tulala na. Parang lang, sabay-sabay para ba siya sa mga istoryahan. Kunya, muna, tama yun ka. Kabaga lang na. Baga pa sa 2x2. Baga pa sa 2x2. Ayan, si Deng, nagbaba si Deng, oh. What's this, Deng? Premier ba ni Deng? Ayan, premier ni Deng. Ayan, nagpatabingi na ng mukha si Dingay, oh. Darnan, bas simplas tawanan, kulitan yan, masaya yan, kasi may tawanan na, may kulitan. Shoutout sa maganda din natin na si Dane Colorful. Thank you so much sa yung pakulay. Medyo sobra ngayon ang ni Dane Colorful, kaya nagpaano si Dane Colorful. Nagbigay ng kasiyahan si Dane Colorful. Kurot itlog. Katawa kay Madam Gian. Ano nga yan, Nars G? Gusto to? Dibon nila. Mami, pwede magtanong, may jowa ba si Ding? Ewan ko, parang naghahanap siya ng Chinese. Ding! alam ba nyo guys, kung hindi lang singkit ang yung mata, huwag kayong lumapit na kay Ding, kasi ang weakness talaga ni Ding, yung singkit ang mata. Yung, pag may mga plano kayo kay Ding, yung mga single out there, pag sigangin yung mata, ayaw na lang yung doon kang Ding. Dapat yung may pagka-Chinese, kasi yun ang talagang gusto ni Ding. Mami ko natawa si Gia saka si GPTV. O Ding, may jowa ka na ba, Ding? Kasi ang alam ko, yun eh, maligalig dahil yung isa niya, yung si Jackie Chan. Ding, saan ka na, Ding? Maligalig yung si Jackie Chan mo? Ding? Sorry siya. Kasi yung Jackie Chan niya maligalig. Shoutout kay Ding Colorful. Ayan ang kampiyon premier, nakapin. Tuslo ka na.
Tagalog lang, Sir Nars. Nars Anton, Tagalog lang or translate ni Mami. Wait lang. Tagalog na, translate ni Mami. Kurot itlog, sabi ni Sir Nars. Kung kuwan daw. Katit-katit daw yung, alam mo ba yung rambutan, Sir, kurot itlog? Rambutan. Yung mapula na prutas na yung mga balahibo. Yun ang rambutan. Dili dahil siya gusto may dalang bato, Mami. Ang gusto niya, Sir Nars, may dalang bato pero singkit nga ang mata. Siyempre, may dalang bato. Shoutout Kurot Itlog. Salamat sa maling pagdalaw kay Mami. Madam Gian. Senator Bato. Senator Bato. Yan ay bato. Shoutout ding, colorful. Ano na ding? May napili ka na ba ding? Oo, Sir Nars, kay dili man ko kaayo active sa pag-premiere ba yan, Sir Nars, oy? Maulagi, Sir Nars, kay nahadlok na ba yan? Nagad ko, luyahan nagad ko, Sir Nars, kay maulagi ning kuwan, oy, dili nagid parehas na dating sadya kaayo ba? Kunya, kuwan, may mantulog magabi. Ikaw, Sir Nars, unsang schedule ni mo, Sir Nars? Pag live? Si Madam Gian, pakuha mo lang po si Madam Gian pag live. Shoutout Gwapang Ella Rose, kahit mga busy yan, na alala pa rin si Mami, si Kurot Itlog. Mga malaki ang mga channel yan, guys. Niundang man sa ko pag live, Mami, kay nasuko among tuko sa vlog. Suko ang tuko. Pahiluman na lang tuko, Sir Nars. Uy, yan di masuko. Papa Nias, Kalen, Galab shout out. Thank you so much, Papa Nias. Amaw man gina mga tuko, Sir Nars, masuko man yun na. Madam Gian. Kasi Madam Gian, dili man na masuko. Murag dili man masuko si Madam Gian. Parang nag-ano ka na lang din, Sir, sa no? Mamunal man among mga tuko din. May mga bunal din, yung mga tuko. Madisa, nakatawa siya pang Gianlin, no? Kapang Madisa, kapang Madam Gianlin. Pastilan ng toko, oy, kay mamunal man. Dago kayong bunal. Magkatako to ba ako'y content nga toko. Nakaibalo mo, Sir Nars, kung sa ginamin na ako nga toko-toko, Sir Nars, nga isda. Madam Gian, nakatilaw naman ng toko-toko nga isda. Paborito gad na ako nga kaling ay. Paborito ko yan na tuyo, o sa mga Tagalog yan, o. Paborito ko yung toko-toko. Tiki-tiki noon. Tiki-tiki. Kanang tiki-tiki, Sir, gamay mana, lagi tuko-tuko. Mura ba siya janitor kay Sir Nars nga gibuwad? Kumot gad siya. Kumot gad siya subaon, katambok gad niya ay. Tambok. Paborito na nga ko siya nga buwad ay. May dili parat.
Oo, sir, dili ba yan siya parat bayaw niya? Kanang tambukon ba yan siya? Usually ba yan mga buwad, mga tuyo, mga parat baya? Pero nakuha na lang siya, sir, nurse, kay nauga naman. Mamadisa ka. Magbigbig na lang na si Mama Disa, kaya wala man na siya kahibaw sa tuko ba? Salamat, Mama Disa. Mabuti si Mama Disa, everyday kanina nagla-live. Hindi, parang gusto ko talaga. Madam Gian, tambog ko ng Mama Gian. Agoy! Gana, hindi ko aning kay Madam Gian Lin kay. Sus, ko. Ligyan mo. Matanaw naman sa Gian, matanaw na sa yan aura baya. Agoy! Wapa na, hamis pa, mga si Sir Nas, kayo mo ingon yung tambok. Mama Disa, kanina si Mama Disa, oy, aboy, papanyil ay. Okay na guys, mag-end na ko. Salamat sa inyong pagpapanyil. Salamat. Kusiyon ko nang imong kwatol. Ikatulang rambutan. Pagbabay na ko, guys. Parang iano ko guys na mag-ano-ano na ko, live na ko. Basig paluin na naman ako ni Lolo, madlo kong pukoy. Kasi yung ko nang imong gatulag. Uy, kalami ba ano ko si yung Sir Narsoy. Og Domingo pa lang ron, way trabaho, magkinos siya eh. Karon taon-taon pa na Sir Nars. Pag quarter na Sir Nars, mga gutom na sila Sir Nars. Buro barato malang ni akong baligya Sir Nars kay kuan man para mga buhay na diha. Mga unsang oras sa Sir Nars kay kadili na di ay ka mag live Sir Nars. Si Madam Gian di ay. Oo, style na ako. Dili mo mag-live, mag-live mo, dili ko mag-live. Sir Nars, salamat kayo Sir Nars, Madam Gian. Mga unsang oras kaya ko mag-live mga alas 7. Salamat kayo sa bitaw. Iyan ko sa tuko. Lagot na lang tuko, Sir Nas. Sambot lang yun mo. Sige, Sir Nas. Thank you kayo, Madam Gian. Wapang Mama Disa. Wapang Madam Gian Lin. At saka Papa Neil. Wapang Lin Colorful. Thank you so much. Sa mga nagpunta dito. Thank you so much, guys. Mama P. Pasyalan mo na lang din si Mama P, Sir Nas. Si Mama P. Thank you so much. Kayo din dyan. Ingat, guys. God bless us all. Ingat. Bye-bye.